May ngadlaw mga igsuon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magasugod kitag bag-o na pagtulunan mahitungod mismo sa pagkatao ni Kristo ug nganong labi kabililhon ang iyang ngalan, labaw pa sa tanan. Ang titulo sa atong pagtulunan karon, Jesus Christ plus nothing. Sa Bisaya panahubad, Kristo dugangan og wala. Pahinumdum lang ko katong karon pa lang nakadungog sa akong wali, palihog kog bisita sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Miles7, MYLC7 aron mapamati ninyo ang uban pa nakong mga sermon didto. Ang usa sa pinakadako na simbahan sa tibuok kalibutan kay naa sa Korea, na mukapat ang ilang membro, 200,000 taga Domingo ang musimba. Grabe kadako mga igsoon ang ilang simbahan, grabe kadaghan ang ilang membro. Ang tawag sa ilang simbahan kay Yoido Full Gospel Church. Ang ilang founder kay si Pastor David Yonggicho. Og may ilang tinuhuan, gatuo sila kang Kristo Jesus. Sama kanato, apan naay dugang sa ilang pagtuo, nagtuo pud sila sa gitawag og threefold blessing. So, dili lang pagtuo ni Jesus, ilang gidugangan og threefold blessings. Kung mutuo kuno kang Kristo, makabuton ka og tulo ka gasa. Unsa maning tulo ka gasa? Ingon sila, physical, spiritual, and material na blessings na gasa. Buot pasabot kuno, pinaagi kuno sa imong pagdawat ni Kristo, dili lamang kay maluwas ka sa espiritu, kundi ikaw pud kuno mamaayo ka sa imong balatian ug mga sakit. Ang ikaduha, malangit ka sa imong pagtuo. Ang ikatulo kay mahimo kang malambuon sa material na butang. But pasabot, mahimo kang kwartahan, mahimo kang successful, mahimo pug kang dato. Maubagod na ang gisulti sa Biblia. Gihimo na noon nilang negosyo ang Kristyanismo aron madani ang daghang mga tao. Dawata ninyo si Kristo, malangit na mo, maayo pa mo sa inyong mga sakit, o madato pa mo. Mauday na ang hinungdan nganong perti kadaghan ang ilang mga membro. Mga igsuon, pagbantay mo aning mga mini na panudlo na kuno ang tinuod kuno na Kristohanon, na kuno po'y HWP. Unsa maning HWP? Health, wealth, and prosperity. Sa Bisaya pa, panglawas, bahandi, ug kauswagan. Ilang gidugangan si Kristo. Diripod sa Amerika mga igsuon, ang pinakadako na simbahan kay naa sa Houston, Texas. Ang ngalan sa simbahan kay Lakewood Church ug ang ilang pastor kay si Joel Austin. Ug mukabat pud sa 50,000 taga Domingo ang manimbahay. Karon unsa may ilang gitudlo? Ang ilang gitudlo mao gihapon health, wealth, and prosperity gospel. Unsa may pasabot aning mga igsuon kaning health, wealth, and prosperity gospel? But pasabot kung ikaw kuno mudawat ni Kristo, ikaw pud makabaton og kaayuhan sa imong panglawas. Mudaghan pud ang imong bahandi ug ikaw pud magmalampuson, successful, mauswagon sa imong mga tinguha sa kinabuhi. Kini dako kaayo ni siya na bakak, gihimo na nun nila ang kaning mga mini na panudlo aron mahimong madanihon ug makapahimuot ang Kristyanismo. Kabalo ba mo mga igsuon na daghan kaayo ni bisan pa sa Pilipinas? Kay daghan gani manuroy sa barangay og manghatag kuno og hinabang, ang uban muhatag og tuition fee sa inyong mga anak, ang uban manghatag pa jud og bugas og groceries, ug ang uban manghatag og magdaghang hinabang. Apan kabalo mo ang motibo aron pagdani sa ilang simbahan. Mao po na ang nahitabo, bitaw kang Pastor Kibuloy.
Kabalo ba mo si Pastor Apollo Kibuloy nakapahimo ni siya sa Davao ug usa sa pinakadako na Coliseum na ilang simbahan gitawag nag Coliseum sa tibuok kalibutan, usa sa pinakadako sa tibuok kalibutan. Unsa may tawag ana nila, gitawag nila og kingdom. Unsa maning kingdom? It is a mega church with seating capacity of 75,000. Mas dako pa sa Cebu Sports Center, mga igsuon, owned by Pastor Apollo Kibuloy. Pila may worth ani? Ilay na ba yan? 13 billion pesos. Bisan to ang ilang membro kasagaran kay pobre, pero naaman sila'y mga membro na mukabat og 6 milyones ka mga membro. Murag gihimo na noon nila ang Kristyanismo na pangmasa. Bisan unsa kini, basta makalipay kanimo. Bisag unsa kini nga makatagbaw kanimo. Bisang unsa na nagtuman sa imong mga ambisyon, imong mga gusto, imong mga damgo, kana ang gitanyag kanimo sa ilang mga panudlo. Mauni ang mini na klase sa panudlo mahitungod kang Kristo, ilang gidugangan. Unsa man na ang ilang gidugang, Una, unsa to? Christ plus HWP. Christ, si Kristo kuno, ug dugang pa, health, wealth, and prosperity. Ang pangutana, mga igsoon, gitudlo bagud ni sa Biblia ang pagdawat nimo ni Kristo kay garantiya na makabaton kag kaayuhan sa sakit, maayong panglawas ug kauswagan. Unsa may gisulti sa Biblia atong basahon, Matthew chapter 6 verse 24b. Dili ka mga lagad sa Dios o katigayunan. Sa ato pa ang imong pagpangalagad, focus lang kang Hesukristo. Dili ka pwede na ang imong focus naa sa imong bahandi, nasa imong katigayunan ug kang Kristo Jesus. Sayop na klaro kay gitudlo sa Biblia, mga igsoon, na dili ka kasilbi og duha ka pangulo. Kung ang imong pagdawat ni Kristo aron ikaw mahimong malampuson sa imong tinguha na madato, ayaw pagdahom na si Kristo mosulod sa imong kasing-kasing kay supa kana sa iyang panudlo. Walay makadawat kang Kristo kung imo siyang gidugangan sa selfish nimo na pangandoy na madato. Unsay paisulti sa Biblia, 1 Timothy chapter 6 verse 10, kay ang gugma sa salapi, hinumdumi, walay dautan sa salapi, pero moaksyon na galing ka gugma sa kwarta, maoy usa ka gamot sa tanang matang sa kadautan. Makahatag kanig kadautan, makausab kani sa batasan. Ug ang uban tungod sa pangandoy niini, mahisalaag gikan sa pagtuo. Makapawagtang ni sa pagtuo ug nagduslak sa ilang kagalingon sa daghang mga kagulanan. Ay, grabe. Makahatag og kadautan, makapabiya kanimo sa imong pagtuo, ug makahatag nimo og kagulanan. Busa pagbantay mo, mga igsoon, labi na sa paghigugma sa kwarta. Pariha ba ni sa panultihon na, I want problem. Kung gusto kag problema sa imong kinabuhi, higugma ang kwarta. Daghan kay mga dato sa kalibutan na mapalit nila ang bisang unsa kamahal na butang. Apan walay kalipay ug puno sa kagulanan. Ayaw mog tuo na porki daghan na kag kwarta, wala na kay problema. Ang gugma sa kwarta nagdala og kagubot, apan ang pagsalig diha ni Kristo Jesus nagdala sa kalinaw. Karon unsa pay dugang sulti sa Biblia atong basahon, Proverbs chapter 23 verse 4. Ayaw hagua ang imong kagalingon sa paningkamot nga mahimong adunahan. Ayaw kuno paghago na mahimong dato ka kay dili na mao ang rason sa kinabuhi. Daghang mga tao na walay panahon sa pagsimba, sa pag-attend sa Bible study, sa pagbisita sa silingan aron makapaambit sa pulong sa Dios, kay busy kuno sila sa trabaho aron maadunahan. Mangutana ko ninyo,
Pila ka oras ang kasagaran ninyong gigahin sa inyong trabaho? Karon pila man ka oras ang inyong gigahin diha para sa Ginoo? Makagahin ba ka og usa ka oras sa usa ka adlaw sa pag-Bible study sa imong kaugalingong pamilya? Makagahin ba ka og oras para sa pag-ampo? Makagahin ba ka og oras sa pagpaambit sa pulong sa Dios? Sa ato pa kung mga tarungan ka na busy kaayo ka kay tungod sa pangita nimong kwarta, agoy buday nimong pasabot na mas gitagaan nimong prioridad ang kwarta kaysa Ginoo? Wala ko musulti na dili importante ang trabaho, pero ayaw ipangatarungan na wala kay panahon para sa Ginoo tungod kay busy ka. Karon, atong isgutan ang maayong panglawas. Buot ba pasabot na kung Kristohanon ka, dili na ka masakit? O kaha kung masakit manggani ka, bisan cancer pa na, kay ayuhon jud ka, kay mauna ang party sa pagkahimong Kristohanon? Sama sa gisulti sa HWP na mga preacher, mao ba na siya na nay health, wealth, and prosperity? Asa man na makita sa Biblia na ang usa Kristohanon gisaara na mamaayo siyang sakit? Atong basahon ni siya sa Philippians chapter 2 verse 27. Unsa may gisulti diri? Sapagkat tinuod siya na sakit, hapit na namatay, apan naluoy ang Diyos kaniya. Kani diri sa Philippians chapter 2:27, nagisgot ni siya sa usa ka Kristohanon na gingannan og Epaphroditus. Si Epaphroditus usa ka Kristohanon na nasakit og grabe, na hapit jud siya namatay, apan gikaluy-an siya sa Ginoo og maayo na lang na naayo siya balik. Mingon mo nako, tan-awa ra brother Mylix, ayuhon lagi tag balik sa Ginoo. Apan ang pag-ayo sa Ginoo dili na siya garantiya. Tinuod na ayuhon ta sa Ginoo. Kung Kristohanon ta, ayuhon ta sa Ginoo sa balatian, pero dili na siya garantiya. Depende na sa kabubuton sa Ginoo, ayuhon ba kaniya o dili. Ang importante, dili ang atong kaugalingong kabubuton ang matuman, kung dili ang kabubuton sa Dios. Si Apostoles Pablo, gitagaan ni siya og revelation. Sa maning revelation, pagpadaya, gitagaan siya sa Ginoo. Gidala siya didto sa langit, ug didto niya nakita ang labihan kanindot na lugar sa pananaw na dili mahlagway sa mga pulong sa baba. Ato ni siyang makita, mabasa sa 2 Corinthians chapter 12 verse 3 to 4. Atong basahon ug nahibalaan ko unsa ang usa ka tawo. Tanawa diri usa ka tawo, nagisgot ni siya sa galingon. Usa ka tawo kuno, bisan sa lawas o kahas gawas sa lawas, nga wala ko kahibali, ang Diyos ray nahibalo. Gidala ako sa paresiso ug nadungog ang dili mahulagway sa pulong, nga wala gitugutan sa pagsulti. Pamanawa diri diri si Pablo ni sugid na siya gidala sa Ginoo sa langit, apan wala siya kabalo kung apil ba ang iyang lawas o espiritu lang. Dito nakita niya ang kanindot sa langit na dili mahlagway sa baba. Nganong gidala man siya sa Ginoo didto? Posible aron pagdasig ug paghatag paglaom ni Pablo na magpadayon pagsilbi bisan taliwala sa daghang mga kasakit. Mao ni siya ang nahitabo. Paghuman sa revelation sa pagpadayag ni Pablo, gitugutan sa Diyos na masakit si Pablo ug pertijud kasakit sa balatian sa panglawas na gikan mismo ni Satanas. Si Satanas mismo ang gahatag sa ato pa, dili ni siya ordinaryo na sakit. Labihan kay ni nagitawag ni thorns in the flesh, murag tunok sulod sa iyang panglawas. Ato ni siyang basahon sa 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Unsay gisulti diri? Tungod sa talagsaon nga kadako sa mga pagpadayag, tungod kuno sa special revelation, tungod ni ini nga hinungdan, aron mapugnan ako sa pagbayaw sa akong kagalingon, gihatagan ako og usa ka tunok sa unod, usa
kasinugo ni Satanas nga mag-antos sa akong kaugalingon. Karon, nganong gitugot man ni sa Ginoo na tagaan si Pablo og sakit sa balatian? Aron dili siya mahimong hambugiro. Ngano di ay? Kay kita manggod mga igsuon, kaning tao natural kaayo ni sa atuan na kinaiya na manghinambog labi na kung makalabang ta sa uban. Labi na kung dato ta, labi na kung mas maabilidad ta. Mauni ang kinaiya sa tao, kusog ta manghinambog. Ang tao na dato, gadi dali pod makalimot sa Ginoo. Ang tao na successful, dali kayo makapanghinambog. Aron dili mahimong arugante si Pablo, gitugot sa Dios ang sakit na balatian gikan mismo ni Satanas. Busa si Pablo, gaampo og maayo. Nagaampo siya sa Ginoo. Ato ning basahon sa verse 8, ha? Mahitungod niini, nagpakiluoy ako sa Ginoo katulo ka beses nga kini mobiya kanako. Mo ni nagaampo jud maayo. Katulo ka beses si Pablo nakuhaon ni siyang sakit. Pangutana, giayo ba siya sa Ginoo? Pangutana, giayo ba siya sa Ginoo? Atong basahon ang sumpay, verse 9. Ug siya, kinsam ning siya, si Kristo Jesus mismo, miingon kanako, ang akong grasya igo lamang kanimo, kay ang gahom na hingpit sa kahuyang. Wala siya ayuha mga igsuon. Ang sulti sa Ginoo, ang akong grasya igo ra kanimo. Nganuman, kay ang gahom mahingpit lamang diha sa kahuyang. Mga igsoon, wala taon siya giayo sa Dios. Bisan kabubuton pa nimo na gusto nimong maayo, bisan paggrabe nimo ampo, kung dili ni kabubuton, kung naay kabubutong lain si Jesucristo, ang iyang kabubuton ang matuman, dili ang atua. Pamati ako ninyo, kaimportante kay ni, labihan kay no kaimportante. Ang sulti diri ni Kristo, ang gahom sa grasya mahingpit lamang diha sa imong kahuyang. Unsay pasabot niini, kung ang imong gitanaw ang imong kaglingon na hingpit kahuyang, but pasabot wala kay bili, but pasabot wala kay pulos, ug ang imong pagsalig na kang Kristo lamang na walay dugang. Balikon ako, ang imong pagsalig dili sa imong abilidad, ang imong pagsalig dili sa imong pagkamaayo, kung dili kang Kristo lamang. Ang tanan mahimo nimo kang Kristo lamang. Ang but pasabot ana, mabati nimo ang gahom sa grasya ni Jesus na dili mo pakyas kung walay dugang na pagsalig diha sa bahandi, diha sa kalampusan, kung dili diha lamang kang Kristo. Ang kadaugan sa usa ka Kristohano, dili sa iyang kusog, dili sa iyang kaalam, dili sa iyang maayong panglawas, kung dili diha sa iyang pagsalig diha kang Kristo lamang. Ayaw puni, ayaw dugangi og HWP, ayaw dugangi og panglawas, bahandi og kauswagan, kay dili na siya ang gospel, dili na siya makaluwas. Atong padayunon og basa ang verse 9b. Nan, labi pa kong malipayon nga manghinambog bahin sa akong mga kahuyang, aron ang gahom ni Kristo magpuyo kanako. Ingon diri si Pablo, mas malipayon pa kong manghinambog sa akong kahuyang, na wala ko'y bili, na makasasala ko, og dili ko kaluwas sa akong kagalingon, huyang ko na pagkatao. Apan, ang akong ipanghinambog, ang gahom ni Kristo. Ang akong ipanghinambog si Jesucristo, na naay gahom na magahatag na kong kaluwasan. Sa ato pa ang pasabot diri di ay mga igsuon, dili pasabot na Kristohanon ka na dili na ka magkasakit. Dili tanan kasakit ug pagantos pod dautan. Ang pagpantos na ay katuyuan. Ang ikaduhang example na ang kinabuhi ni Lazarus. Lazaro na amigo ni Kristo Jesus. Nagkasakit siya og nadayon jud na matay siya.
Usahay ayuhon ta sa Ginoo sa atong balatian. Labi na kumuampo ta. Ha? Pero napoy uban mga igsoon na madayunan jud sa ilang mga sakit. Unsa man na siya? Kay naay katuyuan ang Ginoo, naay hinungdan nganong sa tanan niyang mga kabubuton. John chapter 11 verse 14 atong basahon. Unya si Jesus misulti kanila sa yanong nga paagi, si Lazaro patay na. Klaro kay ha? An example diri, si Lazaro nagkasakit una ug si Lazaro namatay. Diri gitugot na mamatay si Lazaro pinaagi sa sakit. Naggarantiya bagod ang Biblia na ikaw pud malampuson sa pinansyal na bahin. Basahon nato ang 1 Corinthians chapter 4 verse 11. Sa karon nga oras kami gigutom o giuhaw, ug kami dili maayo nga panulob, gibunalan ug walay puloy-anan. Sa ato pa gigutom, walay permikaon, giuhaw, wala gani mainom, dili maayo na panulob, walay tarong na sinina, gibunalan, gipersecute, gikastigo, ug walay puloy-anan, walay panimalay. Unsa may gisulti diri mga igsoon? Kristohanon gali ka pag-andam, kay persecute ka, mao na ang saad. Dili kay Kristohanon gali ka, na kay health, wealth, and prosperity. Asa di ay mo lagway na ang Kristohanan na ay kauswagan ug bahandi. Wala. Dili na siya garantiya. Klaro kayo ang gitudlo sa Biblia. Mao ni akong nabantayan ba? Ang kasagaran tao brainwash na jud kayo. Gitanaw nila ang kalisdanan, pagsulay ug mga kasakit sa kinabuhi kay dautan. Mausad ni ang gitudlo sa aning mga HW gospel, mga preacher, na kung ikaw maglisod, kung ikaw masakit, dili kuno nakatuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinsa ang gasulti? Ang akong anak ba na si Evan, pirmi na akong madunggan na magreklamo sa iyang pag-eskwela. Ingon siya nako sa kadlaw, who invented school? Walay pulos. Hago lang kuno pirmi. Og mamatag sayo, daghag homework, sigig tuon. Ako siyang gisultihan. Tanan kahago o kalisdanan kasakit sa kalibutan, resulta kana sa tunglo gikan sa sala ni Adan ug Iba. Di ba? Gitunglo si Adan ug Iba. Ug mismo kay kita usab man nakasala, mubati pud ta sa tunglo. Mubati tagkakapoy sa trabaho, ug trabaho tag maayo para makakwarta, ug usahay matakdan tag sakit kini tungod sa tunglo sa sala. Kaning mga kasakit mga igsuon, dili nato ni siya lantawon na dautan. Kay sama ni napahinumdum ka nato unsay resulta sa sala ug kini usa ka pagdisiplina sa atong kinaiya. Balikon nako ha. Ayaw lantawa ang kalisdanan sa kinabuhi na dautan. Gitugot ni sa Ginoo aron kita madisiplina sa atong kinaiya. Ako gipangutana ang akong anak, kung ikaw magsukol-sukol nako ug dili ka mutuman sa akong sugo, bunalan ti ka, di ba? Sakto ba na o dili? Ingon siya nako, sakto. Ngano man para madisiplina ko, maupod na ang rason ngano kita diri sa kalibutan muagi pud kasakit aron ka na padayon sa pagdisiplina sa atong kinaiya kay adlaw-adlaw nagpakasala man ta. Aron ang atong kinaiya masama ni Kristo Jesus. Kinahanglan kita muagi og kasakit aron kita madisiplina. Sa dihang ikaw magreklamo, sama lang ka nagrebildi na ikaw dili angayan disiplinahon sa Ginoo. Ang kasagaran kinaiya sa tao dili ganahan og lisod,
Dili ta ganahan og lisod sa kinabuhi. Ganahan ta og sayon na kinabuhi. Ganahan ta walay hago, walay problema. Mauni ang rason daghang kay nang ambisyon ng badato kay gusto nila og sayon na kinabuhi. Dili ganahan mo trabaho, dili ganahan mo eskwela, mapalit nila ang tanan nilang gusto. Maong rason daghan kayong manimba sa simbahan, nagatudlo na dawata si Kristo aron maluwas ka, dili pa ka masakit og madato pa ka. HWP Gospel. Kanindot ko dana. Kasayon gud ana. Unya, sayon ra kayong pagdawat ni Kristo, unya malangit pa ka, unya mahayahay pa jud ang kinabuhi, mahayahay pa ka diri sa yuta, dili pa ka masakit, maadunahan pa ka, unya pagkamatay nimo madto pa jud ka sa langit. Kana ang maayong balita. Mga igsuon, bakak tawo na siya, tudlo taw na siya sa Yawa. Mga igsoon, higala o kamigo diha ni Kristo Jesus, dili na mao ang baayong balita. Kung dili dautan ka na balita, kalaglagan ka na sa imong kalag. Unsay gisulti sa Biblia, James chapter 1 verse 2. Akong mga kaigsuunan tanawa sa tuman nga kalipay sa dihang ikaw muagi sa laing-laing mga pagsulay. Balikon nako tanawa kuno. Sa tuman na kalipay ang lain-lain nga pagsulay. Ayaw tanawa ang pagsulay na mga pagluto sa Ginoo, kung dili mga hinagiban kini aron sa pag-usab sa atong batasan, busa tan-awa na naay tumang kalipay. Unsay pasabot, malipay ka, taliwala sa kasakit. Nganuman, verse 3, atong basahon, nahibalan nga ang pagsulay sa imong pagtuo, nagpamunga og pasensya, makapataas dayni sa imong pasensya. Unsay mahitabo kumutaas ang imong pasensya? Verse 4 atong basahon, apan himua nga ang pailob, pasabot pasensya, adunay hingpit nga buhat, aron ikaw mahimong hingpit og kumpleto, walay kulang. Sa ato pa, kung sige ka muagi sa kasakit pag-antos og nagtaas ang imong pasensya, hangtod ikaw mahingpit sa espirituhanong butang. Unsa man ni spiritual maturity. Sa ato pa, ang spiritual maturity na masama sa kinaiya ni Jesus. Mao kana maingay igsuon. Pasabton ta mo og maayo Pasahon na to ang Romans chapter 5 verse 3. Ug dili lamang kana, apan kita usab nagahimaya sa mga kalisdanan. Balikon nako Ingon diri si Pablo, nagahimaya sa mga kalisdanan. Dili lang kay maglipay ta, magahimaya pud ta. Nahibalan nga ang kagulaanan naghimo og pagkamalahutayon. Pamati ako niya, unsay pasabot nga maghimaya sa kalisdanan. Ayaw tanawa, nakaaway ang kalisdanan kung dili paglipay. Mauni ang hinungdan na daghan kalisdanan sa mga Kristohanon. Dili ka na tungod kay wala kagigugma sa Ginoo, kung dili aron kita makahatag og himaya sa Dios pinaagi sa atong kalisdanan. Ayog sige reklamo na pobre og naglisod ka kay katuyuan ka na sa Ginoo aron ikaw musalig kaniya sa hingpit. Kaning mga kalisdanan nakapahimo nato og magmalahutayon. Nganuman, taas ka og pasensya, busa mulahutay ka bisan sa daghang kasakit og pag-antos. Padayon kang nagasilbi sa Ginoo. Unsay mahitabo kung magpadayon ka sa pagpalahutay? Verse 4 atong basahon. Ug sa pagkamalahutayon, ligon na kinaiya, ug kinaiya, sige sulti diri, paglaom. Nganong paglaom man? Ang tao na puno sa paglaom, bisag unsaon pa na nimo pamalikas, imo pa na siyang kulatahon,
imo na siyang dauton, tamayon ug lutuson, dili jud na siya masuko, mubalos nimo sa kasuko kung dili mubalos siya sa gugma. Nga naman, maalantuson tungod kay nasayod siya, lumalabay lamang ni. Naa siya'y paglaom. Unsay ang paglaom? Iyang gihulat ang kalipay sa umaabot. Ha? Dili diri sa yuta, bisan pobre ko diri sa yuta, pero naay giandam na mansyon sa langit. Ha? Bisan nag-antos ko diri sa yuta, apan naay kalipay na dili mahulagway didto sa langit, uban na nga akong mangluluwas. Naay paglaom. Ang Christianity, mga igsoon, simple ra jud kayo. Mahitungod sa pag-ila ni Kristo, ayaw dugangi. Kaysa dihang imong gidugangan, imong gidugangan ang mensahe aron makabaton kag daghang pangmiyembro, dili na napulong sa Dios. Dili na siya maayong balita. Ang tao na nangayo og tubig, unya dugangan nimo, dili na tubig. Ang tubig dugangan ganimo og kalamansi, unsa may tawag na ana? Kalamansi juice na siya. Ang tubig dugangan nimo og orange, unsay tawag ana? Orange juice na siya. Mao pud ang gospel. Ayaw puni, ayaw dugangi. Lord, anong gipanganak mo kung pobre, oy? Lord, wala naman undang akong problema, oy. Imbis magsige kag reklamo, magpasalamat ta. Kay tungod sa atong mga kalisdanan, mo paduol tag maayo sa pag-ampo diya sa Ginoo. Mas musalig ta kaniya sa dili sa atong kakayahan. Ako di gisgutan ang akong anak mahitungod sa istorya sa prodigal son. Kinsa ninyo nakainumdum sa istorya sa prodigal son? Ato ning balikon og basa sa Luke chapter 15 verse 12. Mingon siya sa iyang amahan. Aning prodigal son, nisulti siyang amahan. Amahan, hatagi ako sa bisan sa mga akong butang nga mana kanako. Mao, gibahinan siya kanila ang iyang panginabuhi. Itagaan siya sa iyang mana. Diri atong nakitaan unsa kawalay batasan ni siyang anghod. Kay manghod man ni siya. Sa duha ka anak. Sama lang niyang gitunglo ang iyang amahan na mamatay. Na una, para makuha nimong mana, kinanglan una mamatay ang imong ginikanan. Pero diri wala kahulat ning batanon. Iya yung gipangayo, labihan kahakog ug walay utang na buot, sa paghatag sa amahan pod, gipakita pod diri kadako sa gugma sa amahan. So kaning batanon na lalaki, pag human niya dawat siyang mana, lakaw na siya. Gikapoy na siya siyang kinabuhi, nahago og kapoy, magsigig atiman sa negosyo sa iyang amahan, basing kaha sa umahan ko kaha atiman sa mga kayupan, hago na kayo. Gusto niya na sayon og kinabuhi. Gusto niya na hayahay na kinabuhi, hubog-hubog, lipay-lipay og pambabayi, tanan luho sa panglawas. Atong basahon ang sumpay sa verse 13. Ug diri daghang mga adlaw ang manghod nga anak nga lalaki nagtigom sa tanan. But pa sa iyang gipreparar ang tanan. Mipanaw sa usa ka halayo nga yuta. Nilakaw jud siya sa layo na lugar. O giusikan ang iyang mga kabtangan sa pagpatuyang na kinabuhi. Unsay pasabot diri, nipanaw siya sa layo para walay makapanaway sa iyang kinabuhi. Dili siya ganahan butan. Ako'y boss sa akong kinabuhi. Walay magbuot. Tanan gusto nako babayi, inom ug uban pang pagpatuyang iyang gihimo hangtod nahurot ang tanan niyang bahandi. Niabot ang panahon na nay grabing kagutom sa tibok nasod ato yang giadtuan. Busa wala nay mo hire niya kay nahurot naman yang kwarta, o wala nay mo hire og bisan unsang disinting nga trabaho. Napugos siya og sulod og tigbahog sa mga baboy. Ato ning basahon na ambak ta sa verse 16.
ug malipayon. Inundomi ni siya, malipayon. Gipuno niya ang iyang mga tiyan sa mga gikaon sa mga baboy, ug walay bisang kinsa nga mihatag kaniya. Sabtan ninyo diri ha, moabot na gani ang panahon na malipayon ka na mukaon sa pagkaon sa baboy, unsay pasabot ana? Perti na jud ka desperado kalisod ang imong sitwasyon. Naana siya sa pinakaubos sa tanang ubos. Nganuman, bisan gani ang ordinaryo na ulipon, tagaan man, tratahon man mas labi pa. Unsay hinungdan, tungod na pugos siya kay wala jay bisan ni hatag niya. Mas maayo na lang makakaon kaysa mamatay. Posible pa ni na siya natulog ug nagpuyo, kuyog sa mga baboy. Imagine na ninyo panahon sa tugnaw, ha? Tugnaw kayo, ha? Namamatay ka, kurog ka, mamatay ka sa bugnaw, ha? O gakos ka, uban sa mga baboy aron dili lang ka mamatay sa katugnaw. Grabe ni kalisod mga igsuon. Makaingon ka, nagdrabiha gud ani. Lisod ni tungod kay taas kaayo ang iyang hambog siyang kaugalingon ug pagkawalay respeto sa iyang amahan. Padayon tug basa ha ang verse 17, apan sa pag-anggo niya sa iyang kaugalingon siya miingon, pila sa mga sinuhulan sa akong amahan nga adunay igong pan na igahin, ug ako diri nag-antos sa kagutom. Matian ninyo ha? Pagkaanggo niya siyang kagalingon, unsay pasabot niya na? Iyang nasabtan ang iyang mga kalapasan. Diha sa tumang kalisod ug pag-antos, iyang nasabtan unsa kadako ang iyang sala. Ang mga pagsuway sa kinabuhi usahay ihatag kana aron kita makaanggo sa atong mga kalapasan. Usahay dili ta makaanggo hangtod na dili ta moagi og mga pagsulay sa kinabuhi. Aning panahona ang batan-on ni uli sa iyang amahan ug nangayo og kapasayloan. Kita mo? Usahay ibutang ta sa Ginoo sa kalisdanan aron dili ta makalimot kaniya. Ang usa bitaw sa akong kabalaka mga igsuon kay kining akong anak na si Evan, wala ni siya kasulay og pag-antos sa kinabuhi tungod kay natawo manggod diri sa Amerika. Bisan tuod ako ni siyang gisultihan na dili ka mo take for granted, dili ka mag-usik-usik sa mga butang, pero lahira jud kaayo na nakasulay ka og mga kalisdanan sa kinabuhi. Una nagpasalamat ko sa Ginoo na ako nakasulay kog mga grabing kalisdanan. Nakasulay kog kapobrehon sa kinabuhi, busa nasayod ko paghatag og bilis sa mga pagkaon, dili ko ganahan mag-usik-usik, nasayod ko daghang kay mga tao na naglisod ug wala gani halos makaon. Lahira jud kayo kung nakasinati ka og kalisdanan sa imong kinabuhi kumparar sa mga tao na wala naka-eksperyensya sa kalisod. Busa natural jud sa Kristohanon na kinabuhi na ang mga kalisdanan kay alang kini sa atong kagalingon kauswagan sa espiritu dili sa material na bahin. Ha? Kabalo ba mo mga igsuon nang atong Ginoong Hesukristo gitawag ni siya sa Isaiah 53:3 na usa ka tawo na puno sa kasubo atong basahon. Gitamay siya ug gisalikway sa mga tawo. Usa ka tawo sa kasubo. Sa in-English pa, man of sorrows, nga nasinati sa kasubo. Gitawag siya tawo sa kasubo nga naman kay sa iyang kinabuhi puno sa kasakit ug pag-antos. Bisan tuod siya walay sala, apan kay siya nagpuyo man sa kalibutan nagitunglo sa kasakit ug pag-antos. Siya usab niagi sa tumang kasakit. Kung ang atong Dios niagi sa tumang kasakit, dili ta exempted mga igsuon. Ngano man magpa-exempt man ta, ngano man magreklamo man ta sa kalisdanan aning kalungutana na murag dili ta labot sa pagkakristohanon. Ha? Matthew 7 verse 13 atong basahon. Sulod sa pigot nga ganganan. Pasudlon kuno ta sa pigot sa gamay na gangaan.
kay luag ang gangaan ug halapad ang agianan padulong sa kalaglagan ug daghan ang musulod niini. Unsay gisulti diri? Mahitungod sa dalan sa kalaglagan, luag ug lapad. Unsay pasabot ana? Ang dalan hayahay, walay lisod, walay samok, walay gubot, walay kasakit, walay pag-antos. Naghiskot ka na sa dalan sa kinabuhi na tanan mong gusto nimo maimong maangkon. Mao na ang gi-offer ni Satanas. Anhi mo nako, walay pag-antos, hayahay. Apan ka ng dalana, padulong ka na sa nagdilaab na impyerno. Pangutana, unsa may hulagway sa dalan padulong sa kinabuhi? Atong basahon, verse 14. Tungod kay ang pigot ug lisod mao ang ganghaan nga padulong sa kinabuhi. Pigot kuno ug lisod kuno una ang agianan padulong sa kinabuhi ug gamay ra ang makakaplag niini. Pigot ug lisod. Unsa nang lisod? Hilabihan ka lisod ug hilabihan ka pigot na walay makasulod kung dili katabangan sa Ginoo. Dili ka makasulod kung dili katabangan sa Ginoo. Unsay pasabot ni ana? Musulod ka na walay dala. Musulod ka na walay dugang, walay bagahi, bisan pa imong sinina, hubua, ining anak kapigot, mauning hinungdan, nganong gamay ra kaayo ang makasulod, kay dili andam, gusto nila hayahay. Ayaw kabalaka na gamay ra ang membro sa inyong simbahan kaysa uban. Dili na sukdanan porke dako ang inyong simbahan, nagdala na mo sa kamatuuran. Gamay ra ang makakaplag sa kamatuuran. Unsay pasabot ni ana? Dili ka kasulod, kung ang imong pagtuo na ay dugang. Unsang klaseng dugang? Ang imong pagsalig sa imong kaluwasan, sa imong kinabuhi, ang imong gidugangan. Ang sulti diri, ang imong pagsalig diha lamang ka Kristo, walay dugang. Ang ikaduhang klase na dugang, mga igsoon, kaning gitawag nato og Christ plus legalism. Una sa tanan, unsa may pasabot aning legalism? It is the belief that salvation or righteousness is earned through strict adherence to laws, rules, or traditions rather than through faith in Jesus Christ. Legalism gani, mga pagtuo na ang kaluwasan, makabot, pinaagi sa pagkamaayo, pagkamatinumanon sa balaod, lagda ug mga tradisyon. Pamati ako ninyo halos tanan relihiyon sa kalibutan nagtudlo og legalism na maluwas kuno ka pinaagi sa imong pagbinuutan. Maghisgot gani tag Islam, paampuon kag katulo sa kaadlaw, pabisitahon ka sa ilang mga religious temple, maghisgot ka tag Catholicism, kinahanglan mangumpisal ka, kinahanglan magampo ka, kinahanglan maghatag ka, kinahanglan magpabaptize ka, maghisgot ka tag Buddhism ug uban pang mga relihiyon, daghan kayo silang mga sugo na kung imong tumanon, makahatag o makabaton ka o kinabuhing dayon. Pamati ako ninyo ako istorya ninyo. Ang usa sa inila na Protestant reformers sa unang panahon kay si Martin Luther. Usa siya na himong Kristohanon, usa siya kamungha sa Katoliko na relihiyon. Usa siya ka Augustinian monk sa 1505 nga nagtuo nga ang hingpit nga disiplina, pagpuasa, pagdumili sa kaugalingon ug pagsugid, maghimo kaniya og matarong atubangan sa Dios. Grabe ni siya ka-legalistic, mga igsoon. Tungod sa iyang pagka-legalistic matag-adlaw, kapila ni siya mangumpisal. Grabe ni siya manag-adlaw, mangumpisal ni siya na naglagot na gud ang iyang superior na pari. Si Johann von Stauffes nagsulti na gud, Martin,
God is not angry with you. You are angry with God. Nganong nakasulti man ni ang iyang dako-dako na naa siya'y kasuko sa Ginoo. Grabe na kayo ang iyang pag-ampo, mga igsuon. Si Martin Luther, matag-adlaw mangumpisal, matag-adlaw mag-ampo, hilabihan ni siya karilyoso, pero sulod siyang kaulikasing-kasing iyang gibati na kulang manggihapon. Wala siya'y peace. Dili jud mawagtang ang kabugaton sa sala siyang kasing-kasing, bisan pag-unsa pa niya pagsunod sa balaod. Labihan kayo ni ka legalistic si Martin Luther. Uy, na usa ka adlaw ni ana ni bisita siya sa gitawag na Scala Sancta Holy Stairs. Kaning Holy Stairs mo ni lugar sa mga debuto na ilang ampuanan pinaagi sa pagluhod o paglakang sa mga hagdanan hangtod jud sa kinatasan. A son on their knees prayer seeking indulgence. Sa ato paggaluhod po ni sa pagampo si Martin Luther hangtod sa kinatasan kay nagtuo siya ng iyang mga sakripisyo, pinaagi sa pagampo, makahatag niya kasiguruhan o kalinaws na makaadto siya sa langit. Pero bisan pa ni ana, wala jud na wagtang sa iyang konsensya na siya makasasala. Bisan pa sa iyang hilabihang paningkamot, ang pangumpisal, pagpuasa, pagdumili sa gagalingon, wala jud siya mubati og kalinaw. Nabalaan niya nga bisan pa unsa niya kalisod na iyang gisulayan, dili niya mahimo na matarong ang iyang kagalingon. Niabot ang panahon na noon na nagalagot siya sa Ginoo ug iyang gitanaw ang Ginoo na usa ka mapintas, na grabe ka strikto na walay kaluoy, usa ka maghukom na nangayo og hingpit na pagkamatarong na imposibleng makabot. Pamati ako ninyo The primary objective of Bible study, ang objective sa pagtuon sa Biblia, dili lamang aron mahimo kang maalamon o kaha perpekto nimong matuman ang pulong, dili na siya mao. Walay usa nato ang makatuman na perpekto sa balaod. Bisa pag mag-ampo pa kag kanapulo sa kaadlaw, magpuasa pa kag kaupat sa usa ka semana, dili lang gihapon ka makahatag og himaya sa Ginoo. Pamati ako ninyo, ayaw mo pagtuo ng anyong pagkamaayo makahimuot sa Dios. Gamay kayo tag pagtan-aw sa Ginoo ug taas kay tag pagtan-aw sa atong kagalingon. Tinuod gipangayo nga standard sa Ginoo diri kanato kay perfection. Apan ang problema, walay bisan usa kanato nagkinabuhi na perpekto. Apan nasayod ang Dios na huyang ta busa gitagaan tag pamaagi, pinaagi sa kaperpekto ni Hesus. Dili nga tong kapagkaperpekto, pinaagi sa pagkaperpekto ni Hesus, dili ang atong pagkaperpekto. Duha ka butang ang mahitabo kung magpadayon ta sa atong pagka-legalistic. Usahay madismaya ta ug maglagot ta. Nganong madismaya man ta? Kay dili man ta makaabot sa standard sa Ginoo. Unya dayon maglagot ta. Makaingon ta ngano man tao magsige man siyang pangayo na huyang man kung pagkatao. Mauni ang nahitabo ni Martin Luther, niabot ang panahon na grabe na nunang niyang kasuko sa Ginoo. Nganong nangayo man siyang perpekto. Imposible mang butang ang iyang gipangayo kanako. Amo siya kasabot. Karon, mati mo unsa may nakapausab ni Martin Luther sa iyang pagtan-aw sa Ginoo? Unsay nakapausab ni Martin Luther? Sa dihang nabasa niya ang Romans 1:17 atong basahon. Kay dinhi sa pagkamatarong sa Dios, gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Tanawan ninyo pamatian ninyo, ang gipangayo ra pagtuo, gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Ingon na nahisulat, apan ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Pamatian ninyo, ang atong kaluwasan wala nagagikan sa atong pagkamatarong kundili gasugod sa pagtuo.
Asa ni gasugod ang pagtuo? Grasya na'y nagihatag sa Ginoo kanato. Unsay pasabot? Ang imong pagsalig ni Kristo na walay dugang. Nisalig ka ng iyang kamatayon, igo na makapapas sa atong sala. Nisalig ka ng iyang pagkamatarong perpekto na pagkamayo, makahatag na tugkatungod ngadto sa langit. Dili nga atong pagkamatarong, dili nga tong pagkalegalistic, dili nga tong pagkarelyoso, kung dili si Kristo lamang ayaw dugangi. Ang Ginoo na sayo na huyang ta, ug dili ta kasunod, busa nga tong pagsalig ug pagtuo, diha sa kamatayon ug pagkamatarong ni Kristo. Amoy dalan sa atong kaluwasan. Kabalo ko na permi na ko ni siya gabalik-balik, ato lang yapong basahon og balik. Ephesians chapter 2 verse 8. Kay pinaagi sa grasya na luwas ka, pinaagi sa pagtuo. Gitagaan kag pagtuo. Kasan ning gikang pagtuo? Grasya ni. Sa ato pa dili ka maghago. Sa ato pa ang gihatag na tanan sa Ginoo, ang imo na lamang mutuo ka. Pinaagi sa pagtuo. Ang imong gibuhat, nisalig lamang ka sa gugma o grasya ni Kristo. Balik ta sa istorya sa akong anak na si Evan. Daghan kay kog nabantayan na kinaiya na wala ko ganahi. Nahibulong ko na halos piriman ta mi mag-Bible study taga-adlaw. Ako siyang gisultihan. Ang primary objective sa Bible study, Evan, dili knowledge. Daghan mga tao na nag-memorize gani sa Biblia, apan wala may kausaban silang kinaiya. Unsay hinungdan na nagbasa ka na walay pagtuo? Ha? Pasabton ta mo ha? Ang usa sa pinaka-popular na verses is John 3:16. Abalo ko, daghan ninyong na-memorize ani, pero basahon lang gyapon nato. Kay gihigugma sa Dios Amahan ang kalibutan, but pasabot katawan, nagihatag niya ang iyang bugtong anak, gihatag niya si Kristo. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhi nga dayon. Popular kay ni siya na verse, pero ang kasagaran nakabasa ani na walay pagtuo, muingon dayon unsay gugma gud tawon. Nakabasado ana na Amahan, iyang gisakripisyo ang iyang anak para maluwas ang ubang tao. Kung ikaw na pagkatao gani selfish, imura ka galingon ang imong gitan-aw, ha? Dili ka kakita sa kabugaton aning bersikulo, ha? Dili ka kakita sa kabugaton sa gugma sa Amahan. Nganuman selfish man kang pagkatao. Naiuban po nagabasa ning John 3:16 ug ang ilang dughan na puno sa kasubo. Iningon sila, unsa kalabihan na dili masukod ang gugma sa Dios, bisan ang iyang kaugalingong anak iyang gihatag, maluwas lamang kami na makasasala. Kinsa maming luwason o sa mikahugaw puno sa sala, apan gitagaan niyag pagtagad o kaluoy. Ang usa ni basa, apan wala kakita sa gugma. Ang uban nakakita sa gugma sa Amahan. Mauni ang tumong sa pulong sa Dios. Dili para mahimo kang malangon, lamang kung sa pulong, kung dili ikaw mapuno sa gugma sa Diyos. The primary objective of Bible study, so that your heart will be filled with love. Atong basahon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 14. Kay ang gugma ni Kristo nagpugos kanato. Pamatian ninyo ha? Ang rason nganong lisod pagtuman sa sugo ni Kristo, kay ang gugma wala nagapuyo kanimo. Balikon ako ha. Nganong daghan ninyo lisod pagtuman sa pulong sa Ginoo, kay ang gugma ni Kristo wala nakapuyo kanimo. Ang pangimong pagsunod bugat nganuman wala kay gugma. Unsa pay gisulti nako sa akong anak, ayaw tumana ang sugo sa Dios, pinaagi sa imong kusog, legalism. Bisag maghugas pa kag plato kung walay gugma, legalism ka na. Bisag nagampo pa ka na walay gugma, legalism ka na. Ug bugat ka na. Nagsimba ka kag Domingo, nagampo ka taga-adlaw, nagbasa kag Biblia, nagbuasa ka. Ako pod, nagbuhat man sad ko ni ana. Ha? Pero ikaw legalism ang imong gibuhat, ako dili. Unsay kalainan? Kabalo mo unsay kalainan?
Kabalo mo unsay kalainan? 1 John chapter 5 verse 3 atong basahon. Kay kini mao ang gugma sa Dios. Kung ang gugma sa Dios nagpuyo nimo ug ikaw na ang daay gugma sa Ginoo, nga ginatuman nato ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo unsa? Dili bugat. Balikon ako, ang iyang sugo dili bugat. Unsay pasabot na bugat sa imong pagsimba, pagampo, pagpuasa, pagtuman sa sugo sa Dios? Kay imong gihimo na walay gugma, legalism ka na, nagtuo ka na, makahimaya ka sa Ginoo, pinaagi sa imong kusog. Unsay gisulti sa pagtuman na naay gugma, dili bugat kung dili sayon sundon. Ganahan ka mo musimba, ganahan mo muampo, ganahan mo musunod siyang pulong tungod sa gugma ni Kristo na nagpuyo sa imong kasing-kasing. Nagahatag nimo kusog sa pagsunod sa iyang sugo. Gugma ang kalainan. Ganahan ko simbahon ng Diyos tungod kay siya balaan og mahigugmaon. Ganahan ko daygon ng iyang ngalan tungod sa akong dughan na puno sa iyang gugma. Ayaw pun-i si Kristo kung dili ilha si Kristo na puno sa gugma aron pud ang imong kasing-kasing mapuno sa gugma. Ang rason nga nung galisod pagsunod si Martin Luther, wala mong siya gugma. Legalistic ra mong siya. Wala siya gasunod sa pagtuo o gugma. Ayaw dugangi si Kristo. Mao na ang rason. Mausad niya ang rason na ang parisiyo sa kapanahunan ni Kristo, daghan to sila kaalam, mga parisis ba? Memorize nila ang Biblia, apan walay gyapon kausaban sa ilang batasan nga naman. Walay gugma. Sama sa mga parisiyo, daghan kayong mga reliyon karon na legalism ang gitudlo. For example, kani mga Sabadista na ang ilang pagkamatarong tungod kay nagsimba sila sa Sabado ug dili sila mukaog baboy ug dili sila mukaon og uban pang mga pagkaon kay ginadili kuno sama sa mga Muslim. Unsay gisulti sa Biblia diri sa Colossians chapter 2 verse 16 atong basahon. Busa ayaw tuguti na adunay maghukom kanimo sa pagkaon o inom o bahin sa unsa ka pista o usa ka bag-ong bulan o mga adlaw nga ipagpahulay. Na yung mga taong ilang basihanan na sa ilang kaluwasan mao ang pagdili pagkaon sa baboy, dili pagkaon sa uban mga pagkaon, ay uban ang ilang pagkamatarong nagsunod sa ilang mga tradisyon. Sama sa pagsimba sa Sabado, sa Sabat yun, o pagselebrar sa ilang mga piyesta. Sama sa mga Katoliko na naay piyesta ni San Pedro, piyesta ni Santo Niño, o guban pang kapistahan. Atong basahon ng verse 17. Nga anino sa mga butang na umalabot, apan ang sangkap iya ni Kristo. Kaning mga butang, na legalism, mahitabo sa mga rituals, pagsunod sa mga rituals, anino ra ni siya, but pasabot, dili ni siya ang labing importante, ang sangkap, usibot pasabot sa sangkap, substance, ang numero unang labing importante sa tanan, si Hesukristo. Ang pangutana, nakailaba ka ni Hesukristo? Ana ba kay relasyon ni Hesukristo? Ana ba kay gugma ni Hesukristo? Mao ka na ang pinakaimportante sa tanan. Dili ang legalism. Ayaw dugangi si Kristo, sabta si Kristo, puyi si Kristo, sunda si Kristo, higugmaa si Kristo, ayaw dugangi si Kristo. Dili nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, ipadayon nato ni sa sunod natong kita, magaampo kita, labing gamhanang Dios Amahan. Amo untang masabtan unsa ka kalabi ka importante sa kinabuhi. Ug tungod ikaw lamang, ug walay dugang, walay puno, Amahan, ikaw lamang ang rason sa kinabuhi. Ikaw lamang ang bilis sa kinabuhi. Ikaw lamang, Ginoo, ang maghahatag na mo kalipay,
kalinaw ug kabililhon sa among kinabuhi, Amahan. Tudloi mi sa paglakaw, Amahan, sa pag-ila kanimo na puno sa gugma. Tudloi kami sa paglakaw, sa pagsilbi kanimo na naay kahadlok kanimo. Tudloi kami na dili kami mosalig sa among abilidad, na dili ka na mo punan, Amahan, kay wala kami mahimo sama sa gisulti sa imong pulong, wala kami mahimo sa among kagalingon. Amahan, tudloi kami unsa ang pagsalig kanimo sa himpit, kay naa ang imong gahom, ang grasya ug ang imong gahom diha sa pagsabot na kami huyang o walay mahimo. Dalaygon ka, Amahan, sa tanan na nagapamati sa imong pulong karon. Ikaw unta, Amahan, mag-aabli sa pangunahuna. Dalaygon kag simbahon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. May ngadlaw mga igsuon, higala ug amigo di ni Kristo Jesus.